sistingan nato ni Maygala. Salamat day ka Master Poppy sa holder. Anti-distracting Ay, kajud lang nag-ring ko, pero man napasla kung ginoo ko. Sa ilua. Nara. So mani. Hello? O, dyan lang langga, ha? Ayan! Hello? Hello, good afternoon. Ay, langga, mayong hapon. May hapon po. O, dayon sa sala, dayon. Dayon din ng Diyos. Dahil paliw ko dahil, timplahin na itong bisita. Kinsa man eh. Rose di ay. Hi, Rose. Basta Rose galing certified, guwapa, gina siya. Buyag. Di ba? Mabitaw ang giingon. Pila edad di mo, Rose? Barag bata ba kag tingog lang ga ay? 28. Ay? Sakto-sakto na di ay. Ang imong tingog ay bura pa kag 19 years old. Hala, oy. In fairness, medyo cool ba ang imong gitek sa ako dire? Unsa imong problema lang ga? Ang ex-wife sa imong boyfriend karon? Oh. Sige, paki-istorya. Unsa may naitabo lang ga? Kalangkuan siya, nagsinamog daw siya sa ako Unsa man nga? Unsa pasabot nimo nga ex-wife? Kay bali minyo gini sila sa simbahan? Kuan sa huwis lang. Pero at least legally married jud di ay kay who is man bisag dili sa kuan. Okay. Tapos nganong nagbulag man sila? Kanang nangita man laki o ang kuan, yung ex-wife. Ay. Diyon sa pagkaibalungan ng itaong laki. Nangabit. Ay. Happy Fiesta. So kibali ang una nga nagbinuang iyag yung ex-wife. So tinuod gina siya basig char lang na sila laki para makuha ka. Tinuod na. So pila na sila ka bulan nagbulag? 2 ka tuig. So 2 years na. Kamo pila na mo ka years nga mag-uyab? 4 ka tuig. Ha! Together again. Kadula, karusa na ako kumat. 2 sila katuig nagbulag na. Ang inyong relasyon 4 na katuig. So katong sila pa di ay, kamo na po di ay? Dili, oy. Karong nga galing na mo istorya, naglabad akong ulo ni mo. Nagbulag sila 2 years na. Tapos, ano mo yun mga nga 4 years na yung relasyon? Sa taon naman silang bulag na. Ay, wait. Ay mo siguro pasap. Naglabad akong ulo, kadjot lang, ha? Apoy gini taga-ropor tao, eh. Dugi kita kasa... Kibali, pag ilan ninyo, doon na sila katuig bulag. Mabita ang giingon. Tapos, ang inyong relasyon, so isuma total, mga unom na katuig ta na ilang panagbulag. Wala ginana yun. Lagi mo bitaw. May kay bright kong matba. So karon hapsay ninyong panag-upan, ana. So nibalik na po niyang ex-wife. Wala lami. Nagsinamok na sana ako. Dari na siya nagsinamok. Wala na bitaw mi. Wait. Kadyo lang. So nagbulag mo sa laki? Oo, nagbulag na mi. Lain na po lang. Sa? Nagbulag mo sa laki? Ano sa mo nagbulag? Atong last October. Sudugay na. Last year pa. Last year ka. Takaron, ang iyang katong wife niya, giyon sa may pasabot nimo nga sinamok. Kanang ginadaot, bitaw niya po sa Facebook. Sa iyang ginastorya? Istorya na kabit daw ko sa iyang bana, anak. Kibali karon pa sa nagsaba-saba sa kadugay nila nagbulag? Karon pa siya nagsinamog na ako. Tapos karon wala na pero karon wala na may relasyon sa katong laki. Wala na may communication. Wala na gid bisan niya. Tira-tira na lang. Ang tinood, kita pagyapon mo na. Wala may nagkita, long distance man eh. So wala na gyud sa bulag na mo. Bulag na kay bag-oron. Wala po, kanang happy lang ko sa akong life nga single. So pwede gid na lang no? Pwede. So sa mo pangutana na ako karon. Ang guwan, kanang taon ako siya para maggundang na bitaw siya sa iyang gibuhat sa ako kay pati naman pamilya po na ako madaot. To be honest, sa tinud-anay lang, hantod
ang iyang magipamposta na murag dili na tinuod human na po ninyong relasyon, tama ba? So, Human na gyud inyong relasyon, wala na gyud. ay wala na daw. Kay bali ang naitabo, si wala na daw. Unsa man sila nagbalik silang duha siyang asawa, wa pod. Wala lang po sila balik. Nagsinamok lang gyud siya, ngano man ni kalit gyud sa unsay pinakauna ani, nganong nakalit ra man siya, nagpost lang sa kalit o nag-PM nimo. Kanang nag-chat siya, nag-friend siya sa Facebook. Sige, active na ako. Oo. Na nag-chat me, friend lang daw me. So, inana nakaibaw man daw siya nga bulag na mi sayang bana. Oo. Dili ko gusto samok-samokon ko nimo kay malipayin ako sa kung saan akong nahimutangan ka. Lagi da. Suging na nimo. Oo. Na pwede ba wala namang gumibulang? Anong karon man ka magsamok-samok na kung ayaw wala na mi. Oh, gignan na ako kabalon daw siya. Kung ano mga brief diri, kung ano mga brief sa imong bana diri nga puros na yung mga lining. Ana, so tapos gina nimo siya unsa yung tubag? Ingon siya nga, gusto lang siya magkipag-friend kay ex naman daw ko sa iyang bana. So wala pa siya nangaway sa sugod. Wala siya, nangaway na ako primero. Oh, tapos ano sa anong kadugayan na nagsuko pa mangyapon siya? 1 month later kay share na siya sa Facebook, ako mga friends, siya nang gipang friends. Daw dito din siya nag-share nga kaning bay kabit ni ana. Hoy! Kalit ng lugar. Abi ko mag-okay mo. Feeling ni mo, wala gid sa ingong nga nasuko. Nagalit lang siya anang niyang story dayon. Wala yun siya nasako. Uy, ginoo ko. Pero daan pa, katong uyab pa mi sa akong ex. Yung siya nga, likayin na nga bay, kay laing jud kay na. Lain og batasan, ana. Oo, inana. Langga, ikaw ba na ba kay saktong kuan karon? Source of income, panarbaho, ana? Ay, naa ako'y trabaho diri sa Cagayan. Kabalo ka kung antod ba karon napagyapon na siya? Inga na pagyapon niyang gabuhaton? Oh, hantod karon. Inga niya akong buhaton. I-print screen na ako tanan ang iyang gibuhat. Okay? Kay pwede din ka mo dola na i-print nimo, i-save tanan katong kung wa pa niya ginitan ng mga post kanang sa mga Facebook bitaw pang-away mo. Tamang bata ka lang yaw-yaw. Nag-mention magpangalan wala or nagbutang ba sila picture nimo ana? Nagbutang siya sa picture, Sir Big share na siya. Ang ako picture iya gi-share. Okay. So imo nang i-print screen lang ga para mahimo nimong ebidensya. So katong yung mga post niya kana iyang mga yaw-yaw o iyang mga kuan i-print screen nimo na. Tapos mo adto dayon ka sa atong mga amigo ng mga attorney diha. Mga ayo din kag advice kung unsay pwede legal na imong buhaton or pwede ka nga kasi tawanan mo ka sa police station, magpa-blatter. Kay para pwede nimo siya ingno nga ginakuan ka kay wala naman kamoy relasyon, wala naman kuan antod karon gakusar gyapon siya. So kana tanan niya mga print, imo nang i-print screen tanan. Tapos imo nang i-add to sa legal. Mora gini pinakadating para maano na siya kadugayan. Kay kung iyong kasao karon nga to be honest, wala na gyud may relasyon, wala na naundang na ta kung aya pa noon nga wala na mo haya pa noon siya nagsinamok uban pa nagpagawas sa mga di maayo nga mga kay pandaot man na sa imo sa Facebook. Di ba? Di-block na ako siya sa tulo ka account na ako. Ang problema karon kay iyang mga friends dito gi-share po na nakita na niyang kuan. Ginoko. Unsa itsura ni? Unsa nga picture ang gi-share sa mo katong gwapa ka o katong pangit ka na anggol? Siyempre gwapa. Di ba? Adi mi mo to order ni Master Pope kung hindi mo i-PM ang imong nawong. Please. I-PM daw sa amo sa mga kagyan di oro, bi. Kung tanaw nato, bi. Atong himay-himayon. Panang brother. Tita. Load. Tita, palihog pa ingon lang tita. Ay, sorry. Saman tita. Ano to? Tita? Yes. Wala ko load para sa kuan. Padamay ka. O sige lang, maabot ang panahon, makaload ka. Si makunaw na ka, i-PM sa amoy mong kuan. So, ang pinaka-the best nga buhaton karon i-print screen to ng mga pandaot niya, iyang pangalan, tapos i-print tanan, tayo mo ng ebidensya, tapos mo adto ta sa legal. Kung di madala sa legal, atong iagig illegal. Please.
Mora na pinakakuan nimo karon, di ba? Para na hapsay na imong paminaw. Well, at the end of the day, gwapo man pud kay imo siyang igno nga wala naman mi. Manong karon pa mangyud kang magisinamok nga wala naman mi, to be honest, wala naman. Tamo nang gabuhat and still mo pa yung gabuhato anya gyapon gidelete, anya gitanggal tanaw nimong Facebook niya kung wala gyapon gidelete, napagyapon ang post, i-print screen tanan og uban pa. May bastos. Tama ba na siya? Kung giblock ka niya, dili niya makita ang post. Kung ikaw mo'y kung imo siyang giblock, di mo makita ang post. So, mangita kag lang account na ma-open nimo siya, dan awa kung napapaghapon siya ang timeline. Kung napaghapon, i-print screen to siya, i-print. Ako man naman ni-block. Giblock po kanya, o mangita kag lang account. Tapos i-search ang pangalan. Romel Alaba, ano. Ha? Tapos pagtanong nimo sa timeline, napaghapon to iyang gi-share nimo nga gidaot ka, i-print screen dayon daw i-print para naka-ebidensya. Okay? Okay, Muna angay salamat. pinakaangay buhaton, okay? Salamat, tita. Okay, bye! Ay, grabe, in fairness, no? Uy, na yung mga ingana ba ya? Kana mag-akusa ka, labi na nag-mention na ka mga names na imo nang gitag, pataka ka, imo i-print screen yun na. Kay ka na, pwede nimo na siyang may imong ebidensya nga, kung nga na batay basta natay kaso ana. May bastos. Cybercrime law. Hello, diya sa mga naminaw, diya sa may kapatagan, Lanao del Norte. Kani siya medyo taas-taas ang iyang story. Hello? Hello, Care? Alo, si Care ni? Yes, Tita Bird. Asan ni nga Capistrano Street? Dapat sa Marian. Oh, hi. Pila edad ni mo, Care? 24 years old. 24 years old. Sige, unsay problema galing ni mo, Care? Nainamuyab sa kuhan ako nag-guy. Okay. Dayon, at wala siya nagsaba sa kuhan na siya uyab. So, dating me for 1 month. So, dating pa lang. So, dating in 1 month. Paano kayo yun sa ninyo pag-iila? Dito siya sa amo, Kuya Bern. Uy, nagsaba man ko. Nagsaba man si Poppy sa imo, nga nasa uyab. Charot na. Hindi ba ito di man ka ikaw, Poppy? Adyo lang. So, nag-ila mo, friend mo daan, dili? Dili pa, Kuya Bern. Dili pa. Okay. Tapos nag-ila mo, nag-date mo. Oo, for 1 month. For 1 month. O tapos, paano mo nalaman na siya girlfriend? Siya mismo nagsaba sa ko at Tita Bern. Ay! So, paano? Yun sa pagstorya nga, actually. So, wala pa ni mo siya, so, meaning, kung yun ka nag-dating pa, so, wala pa lang ni mo siya gisugot. Wala pa. So, yun sa niya pagsulti sa imo, sa balita nga nanan siya girlfriend. Moto, nagsaba siya nga na siya uyab. 1 month na sila. O tapos, iyon din siya nga shaky lang relationship. Walay klaro ang babae, kagiron, huga og tuhod, ana. Wala po, Tita Bern. Ba ang babae, ana rin ng mga lalaki, mo story rin negative sa mga babae para ganahan din mo. Actually, wala gyud may klaro gyud kay kanang bayhan na grabe bahog ing ilog bukal-bukal gyud kaayo. Wala pa din, Tita Bern. Unsa may ang giingon? LDR lang din sila. Aman siya dapit di ay. Naa ang girl sa Manila. Ay? Long distance. Okay. Oo, long distance. Okay, sige. Tapos Moto na, syempre, na-like na ako ang guy. Dayon, akong decide ko nga mag-stop me og communicate. So, syempre, na siya uyab. Char. So, wala lugar ni mo gisugod dayon. Wala. Pero nahubo ang panty. Wala po. Namugingan na nga, wala gisugot, pero kamulog sa, mo ba na rin kay uyab? Pali ko sa kusong pantibi? Mao ba na? Undangon na nato ni, uy. Ha? Undangon na nato ni, kay naman ni kay uyab. Pero wala na, human na, gataod na sa bra. Okay. So, wala na itabo. So, in fairness sa mo, wala ni mo siya gisugot, tungod anang istorya na, nga na laging na itabo. Bali na konsensya daw siya, Tita Bern, kaya nana daw siya feelings para sa ako. In fairness, ang galing ng diskarte. Mo pa akong buhaton. Mo pa ako isulti nga. Actually, yun, di ako magsaba, pero tinuod naman guni akong feelings mo ng, I just want to be honest with you. I don't want to be unfair.
to Tita Bern, after pila ka weeks ato, nabalik niya og communicate. Dayon. Agoy mo na, mo lagi ka ba? So pila ra ka weeks or pila ra ka days ang wala nag-communicate? Mga 3 weeks siguro to Tita Bern. Ba, in fairness. So yun sa nang po ninyo pagbalik kasi una ni text. Aminin. Siya. Tapos sa ingon. Gusto siya nga i-pursue ko niya, dayon gusto siya nga mag-on me. Kaso lang, ato na time, so nag-inayong sa girl. Dayon ang girl lang, Tita Bern, kay naay sakit. Bali, ano siya, naa siya. Agoy na nasa nga mga storya lagi. Bulagan ta na ako pero hadlok lang gyud ko kay nasa sakit luoy pugay ana ang dialogue. Naa siya, anong kuya Tita Bern, na siya cyst sa iyang mattress. Ginoko. Dapat din niya kaya mabulagan kay ang tungod sa sis, anak lugar. Kinid pa daw siya sa girl. Ipatanggal sa lang sis diya sa mga uyab ni mo. Kaniging mga lalaki, istorya gyud para lang gyud mag-change ano. Kumar Yosef. O, si Karon. So, ikaw sa dayon, kay na-inlove naman, natuosag ka. Tubag, di magnanga. In love ko siya, Tita Bern. Kaso lang, walay pressure lang. May pressure! Sa may pressure! Kumar Yosef. Ay, kung chikay, ako asawa na sa matres. Alot lang. Tapos, paguman. Kanang sis, mahilis naman daw gihapon na. Tanggal kaya sa ko asawa. Tala, how would it be? So, pasensya gyud kay alagin kay mga silusan diri good. Okay, balik ta sa tong istorya. Okay, from the top. May best. So, mo to Tita Bern. Sugi-sugot ni mo siya. Wala pa po, Tita Bern. Ay, in fairness. Pero nahubo na ang bra. Wala. Wala sa. Mga unang uso karong good. May mga kailay nga na karon ayara magpaila-ila pag human nahubo ang panty. May bastos. Wala. Wala. So wala sa kagyapo na padidi, wala gyapon kagipog na ni mo imong self taraw. Na, in fairness. So say problema nato karon ani. Kaso ako ang mag-Tita Bern, gusto ko nga magkamito dun sa... Oo. Kaso lang, unsa ba kung hinuon ka nang magbulat sa bako nga is magbulag sa sila or magpalayo lang sa ako sa guy. To be honest, sa ingani nga mga sitwasyon, ang lalaki ang pinakadako nga role. Kaya mga babae, mamagini at the end of the day, labi na dito sa Pilipinas, napagyapon tayo role diri nga, ang lalaki pagyugyapon ang manguyab, ang lalaki pagyugyapon mo diskarte, ang babae taon, bisag gusto na kaayo, say magpa, di lang sa tampog na sa tong self, kung natin gusto ang lalaki, sa tamang, pero ingan na pagkita diri sa Pilipinas. Now, so sa imong pangutana karon sa kuha kung, siyempre na, barang na fall na sa kasaya, di ba? Yes, Tita Bern. Alam mo, sometimes, I don't know lang ha, ato lang ibutang lugar kung tinud-anay na yung istorya if kanang ingana kay keso yung girlfriend dito na sakit ang ingana something. Sometimes ang good na yung mga sitwasyon sa kinabuhi nga nagay mga butang nga mubabag. That's why naiuban na naimukanta nga there's we are the right love at the wrong time. Ang feelings, fine. You love each other, fine. Ganahan ka sa iya, fine. Siya po ganahan sa imo, fine. But the problem is namang goy but na siya'y girlfriend. Pareragya po na sa ubang sitwasyon nga minyo o dili minyo. You love each other, fine. You like each other, fine. Siya nagbinay, wala problema. No question about the feelings here. But the problem is the situation, minyo man. And the same na sa inyo ha. Wala ito nag-question sa inyong, tinuod ba na akong gibati? Laban na, wala problema. You love each other, you like each other, wala problema. But the problem lang is naa siya'y girlfriend. O dili pa man niya na asawa. Kay dapat siya manggod ang naidakong babag. Kung gusto ka kanya i-push through, kailangan gyud na iya sa nang isettle ka ng bayhana. Kadi mo na pwede nga, sometimes manggod, sorry ha, pero sa mga lalaki manggod, sometimes, na yung mga ana ba nga, buhatan ka og mga, there you go, ng mga topic na keso ana, bog tiil, bagtako, namanggoy koan. Munang dagang ka excuses nga, moingon siya nga pwede. Sa lahat ng mga istorya ka nang, ayaw lang ko po sabi nga bulagan siya, Biki, actually ikaw, mangyun, namanggoy siya, pero lang, ana. May bastos. Because kung tanaw ni mo ang koan, ang timbang, ang lahi, wala, luoy kay ka.
Kay kung may gansi, well, ano na lang. O gusto ka, o sige, uyab ta, pero okay ra pud sa ako nga napo ko'y boyfriend. O gusto ka na, para patas tayo. O sige, nakay ko ano, napo ko diri, wala tayo silosan. O nga atong, depende kasi sa sabot ninyo. Okay ra sa imo ha? Okay ra sa ako nga nakay girlfriend. Okay ra pud sa imo nga nakoy boyfriend. Kasi problema mo sa aning nga mga sitwasyon, ang lalaki, okay ra siya nga naay girlfriend. Tapos ikaw dili, masuko din siya. Ano nga mga date man ka diha? May bastos. And that's very unfair, di ba? Sa iya po nga part, Tita Bern, okay ra po daw sa iya if na ako'y init nga lain, guys. Well, most of the time, wala po na, ang lalaki, pag dili pa ka makuha, pag sugod pa lang just to get you, muhatag sa na siya win-win na mga agreement. Sige, okay ra sa kuha. Actually, kung imong na naon, manggod, fair naman sa gyud sa imo, ana. But I tell you, ang lalaki kasi, you know, the picture diri sa Pilipinas, pag ang lalaki daghan babae, sikat, gwapo, tisoy, daghan chicks. But aminin na natin, ang babae, kung daghan lalaki, ang pananaw namo, grabe sa kaya nga babae, oy. Right now lang ga, nabay sa amin diya karon sa imong gitawagan, na ba kasing yung balay? Na, Tita Bern. Pangit ba ka lang ga? Dili, Tita Bern. Do you think what ba yung lalaki nga makagustuhan ng naong? I mean, like, to be honest, tanawa ka. Look at you lang ga. Unsa imong vital statistics lang ga? I mean, to be honest, unsa itsura nimo? Can you please describe yourself? Paki-describe sa imong kagalingon. Taas kong ilong. Taas og ilong, Ginoo ko may gala, taas og buhok. Naka-blue ba ka karon? May bastos. Oh. Wala, Tita Bern. Adyo lang ato ko na. Pila, ang height nimo pila? 5'2". 5'2". Uy, burag ipagli sa LPG May bastos. burag Maha Salvador, medyo pitit lugar. Medyo niwangon ba ka, tsabihon? Niwang. Pila yung vital stats galing again? Grabe si Tita Bern. Sige na. Para ma-feel lang na mo kung sa itsura nimo. 32. 28. Ay! May bastos. Diyos ko, Mariusin. Tapos, ang balakang. 36, Tita Bern. Hoy! Kung na kay kaluk-alak nga artista, unsa imong nawong. Wala ko mayon, Tita Bern. Mga anggit-anggit, burag mga peg lang, mga peg sa artista, unsa imong peg. Wala man, Tita Bern. Mga Nadine Lustre, mga Maha Salvador, sa mga peg, mga mistisahon, morenahon, sa man. Siguro, nepa ka mga Tita Bern. Maha Salvador, Ginoo. Grabe kasi. Pero at least ingana ang dating, no? Sexy pag yung ka, di break ka chubby. I'm sure you will agree. I'm sure dagan pa'y lalaki. Unsa ba'y nani nga lalaki? Crush ba ni mo ni siya? Gwapo ba ni? Dancer ba ni? Vocalista ba ni? Varsity? Basketball player siya, Tita Bern. Ay. Siya nga So maayos. taason. Taas. And you find him very attractive. Oo, attractive. Pero ang akong pinakaganan sa'yo, Tita Bern, is pag mag-uban ni, I can be with. Bale, dili Dili ka mag-pretend. Mag-uban ni. Oh. And now I'm falling. Mao mag-imay kung ganan sa gaya nga kung. So kibali yung pag komportable ka pag sa imong kauban, ana. Balag mga lungat ka kumagko ang gamit. So di ka maulaw, tama ba? Oo, anak. Gala, oy, Ginoo ko may gala. Pertihag yung kayo. And now I'm falling. So mo lang na diya nga mo nang usahay medyo gaano nagyug ka. You know what? To be honest, sa imo palang forma karon nakita na mo sa mong TV dili itsuraan man pug ka. And I'm sure ikaw mismo would agree nga daghan pa man pwede makagusto sa imo kung tutuusin ano. Oo, naaman Yeah. Tita Bern. Kaso lang, medyo na-focus lang dito sa iya. Ayun. So kailangan namin i-defocus na nato lang ga. Kasi ano ni mo ba? I mean like ang problema ko lang ga ikaw may mahimong luoy, ikaw may hanging ani.
Kung ino nimo siyang gusto gyud ko nimo ipostro, ayoko nung ang daming mga saibit. Bata pa gud ka pila edad. 24. 24. My God, my goodness gracious, 24 years old. May bastos. Sa imong ka 24 years old, sa imong ka bata lang ga, I'm sure daghan kaayo pa diha. So sasabihin mo sa kanya, 'di ba? I mean, kung imong gikong ipostro, i-clear sa na imong kuanda imong kaugalingon diha. Ayoko himuonog ang dating ani kung di ta mo work, at least nakaibalikan unyag ako bi. Kung di ta mo work, asa man ko padulong. Or ko sige, fine, kung mayon siya nga sige. Sabot ta, kung ikaw ra pud okay sa imo, ako to be honest ha, for example, mayon siya nga okay ra pud sa ako nga nakay boyfriend, nakay girlfriend, so ang may tabo, so unsay purpose na to ani? Kasi kung ingana lang nga okay rin ako'y boyfriend o girlfriend, so unsa ni tilaw-tilaw lang ta ni. Tira-tira lang ta, kung text, kung medyo tipsy, kita, tira, way relasyon, way I love you, way, anak lang lugar. Well, at the end of the day, it's still your, decision. Kung ana imong sitwasyon, imong gusto lang ga, then di po ta ka pugson. Basta ang imo lang ni always remember nga dili ikaw mahimong dihado. Di ba? Salamat kay Tita Bern. Yeah, igna siya nga, unsa man gyud ta, unsa man gyud imong plano ana. Kay kung mayon ka karon nga okay ra day sa ako nga nakoy boyfriend, okay ra pa na siya. Of course, ang mga lalaki mo ginaperminti isulti. Kay happy fiesta man mi. May bastos. Ang lalaki always ginaperminti mo okay ana nga mga sitwasyon. Kay lalimang ka pagabot na ako diri tira, pagkiabot sa mga tira, pagabot sa barkada maginambog pa ko Master Pop. Kita katong chicks katong ganin nakablo. Katong doon ba? Man na. Grabe. Ay, sus. Kita katong nakayelo. Ay, man na. May bastos. Ikaw, gabaklay ka, mura ng kagway ulo. Kay gingnan ka nga, usa lang ka sa ako mga girls. Well, you know, at the end of the day, mo man tayong ani, mga Pilipino, ang lalaki, hambugiro, basta daghan chicks. Kadungo baka babae nga hambugiro, daghan kay kulaki, kita katong lalaki, to basketball player, man na. May bastos. Kita kato yung coach, aho man napod mi. Tama na. Tibok basketball team de yung gikuan. May bastos. Pero if ever mag-ask ko sa iya, Tita Bern, if sila pa ba sa girl or kanusa niya bulagan si girl, okay ra ka mag-ask ko na sa Yeah, iya? of course. Of course, of course, of course, of course. Labi na kung sa mga utana siya, mangumusta sabot sa imo, kumusta naman ko? Anong musta man ka? Balik na ko sa imo Kumusta naman mo? And you know, may yung kakaroon nga, kabalo ka, sorry kayo, I like you, pero di ko gusto manggod na mahimo kong ikaduhara. May bastos. Di ba? Ang pintal manggaling, di kay gusto nga na yung number 2. May bastos. Talo pa rin ang number 2 sa number 1. Matod pa sa pintal. Lagi kay ba si may mura kong option na ni Tita Bern? Yesterday, once more. Guwapa ra ba ta? Okay, nagpangit kay ta. Kay kung kami, barkada ni mo, tapangit kay ka, bagtakon kami kung, girl, yes na lang, girl. Ano, choosy, girl. Kay wala ilan mo patol ni mo, girl. Tira na, girl. May bastos. Mo na mo isulti. Kung pangit ka, idili man. Diba? Tita Bern, naamag po din na ngayon sa kuha. Kato siya, wala dito siya, sabi. Kaso lang, dili dito sa iya ka, wala dito naki. Ay, wala din naman. Oh, yes, of course. More sa na dapat. Ayaw pugsugta ang tao nga tungod lang kay free pod siya, tungod kay kanila wag din ganon. Kailangan mo sugot ka sa katao because you really love him. Lagi Tita Bern. So, dito pag yung kumano, mas na-in love sa ba? Sa, Yeah. naadi ay... Sa bagay, kana magunay sa tinud-anay lang ha. Kani magunay mga kabilinggan, may kay mo diskarte. Di ba, Junjun, regalado tubag! Si pabungol-bungol diya. Uy. Maulagi ako. Di ba? Kani magun sa tinud-anay lang. I will tell you right now. Ang mga single, kaya single yan kasi hindi marunong dumiskarte. Medyo ulawon, medyo di kayo makaistorya unsay mga diskarte. Kaning mga nangahalin na, siyempre dagan naman sila naagyan, kabalo naman sila yung tapos medyo mas confident na sila compared sa mga single. Kay why? Because they know nga if ever din siya musugot, naman ko'y ulian, naman ko'y main. May bastos. That's why kaning mga taken, muning mas confident compared aning mga single gyud. If ever Tita Bern na mabulagan niya ang girl dahil gusto ko niya i-pursue. Magpaligaw ka. Magpaligaw ka. Dili po sugot diretsuhan, nagbulag ka ron, ugma sugot dayon. Sige, Tita Bern. Magpaligaw ka Bali, naman. tagaan ako og time. Paligaw ka naman. Wag, ayaw diretso bika lang ga. May bastos.
Ha, dili bi ka agad. Bis dili tuon nga ilan na wag ganon, ha? Okay? May Ginoo ko lang ga. Ayaw gid pag diretso lang ga og kuan. Magpaligaw ka pa yun yan, nagbulag na miss. Pwede ba subton ako nimo? Oops. Teka lang. May bastos. Kailangan medyo ano muna, diskarte lang muna ng kuan na muna, paligaw ka muna ulit. Ayan. Kasi kung gusto kag tinuod nga relationship, kailangan mahaba ang courtship. Yesterday. At din ang man God, kasi kada mong lang depende man pugod sa inyong purpose anong mag-uyab mo. Ikaw, anong unsay imong purpose o anong gusto man ka mosulod nag in a relationship? Kay love na ko ang tao. Because gusto ka ma-inspire every day, you want na pagmata nimo every day as much as possible kung pwede pa lang, siya na akong forever. Tama ba? Ingana ba? Oo, ana. Because sometimes namo depende man ko na because na uban manguyab lang tungod kay tambal ra sakit puson. May bastos. Na may ingana, I mean like to be honest. Na uban maguyab-uyab lang para na imo lag trophy. Mo na manguyab sila mga sikat para ignon nga uyab ko ana niya ra. Pwede. Na uban naguyab lang ko kay para tambal sakit puson. Pwede pod. Mo nang kuan, pero na po uban para namo ni Poping among gusto true love gyud. Kana yung kung pwede pa lang siya lang gyud forever lang gyud. Popi, 500 per is na ka. Love man ko niya. Unsa? Kay love man ko niya. Yan. So, gusto makakag-serious relationship imong sudlan, habaan ng courtship. Paki-status sa inyong Facebook palihog, nakatungog mo kay Tita B, kung gusto nyo ng magandang relationship, habaan ang courtship. May bastos. Okay? Okay, Tita Bern. Thank you kaayo. Thank you din lang ga. Ginoo ko, di mo bika. Uy, ginoo ko. Ay mo bika diritso. Ay! Again, Thursday ug Friday na ang Dear Tita B. Nako isa na ko diri. Akong problema, minyo na ko. Then ako'y baby, but akong ex magsigig panawa kay gusto niya makipagbalik. Magbalik dahil mo sa problema. Ito na yung pangutanon, be. Copy this free ringback. Just press 5. Ay, kung English din eh. You think that I cannot, okay. Dada na pa yung may gala. Yes. Yeah. Kanta-kanta. O, ito ba galangga? Ganina mong din yan, no? Ayun. Hello! Hi, good afternoon. Ay, good afternoon, langga. Abi na ako nakatulog na kalangga. Tulog jud ko. Uy, Ginoo ko mo lagi akong giingon lagi ba? Pasaylo ha, kay grabe kay mong commercial, oy. Okay, oy. Ang imong problema, ang imong gitext dire, minyo na ka. Oo. Then, nana kay baby, but ang ex, but akong ex, magsige panawag kay gusto makipagbalik sa imo, ha? Sige, kadyo lang. So sa mo sitwasyon karon, minyo na ka sa, as in, legally married. Pero di man siya ingon matawag legally. More siya live-in kay wala man siya ingon nakasal sa akong kauban. So dili gid ay. So live-in partner lang. Okay. Tapos kinsa man ni nga ex nga imong giingon nga nagsinamok? Akong ex-boyfriend. Ngano dugay na mo nagbulag ani? Dugay na mga 3 years na kaya ang akong bata baya mag 2 years na ani. Unsa man nimo ni ang papa sa imong anak? Dili oy. Dili pandamay. So ex lang gid ni siya di ay. Oo. Wait, kadjud lang. Unsa inyong gibulagan sa una? Sa rason? Ani ni siya nga story kanang kada siya nga laki na siya asawa then bulag na pud sila sa iyang asawa. So legally separated or bulag lang nga bulag? Separated gud yang iya pong asawa na minyo na puglain. Okay. Pila edad nimo langga dito langga? Sorry. Pila edad nimo? 25. 25 na ka. Okay. So minyo ni siya nga laki. Oo. Pila minyo edad siya ani niya? Tiguang na ni nimo? 35. Ay. So in short, sa lagto na pagka-istorya nahimo kang kabit kani adto. Ang murag inana na jud kay bisan separated na sila sa iyang asawa kay iyang asawa pud na po'y pamilya nga lain. Oo. Pero kabalo ka ato nga time nga bulag sa siyang asawa. Wala. Ay! Ano ka nakabalo? Late na po ka nakabalo nga bulag di sa siyang asawa?
late na ko nakabalo ko. Ang iyarang auntie nag-ingon sa ako. Pero kanang, ang iya pong asawa ato nga time, anapoy ka ng anak. Ay, salain. Oo. Ay, nagkasanga-sanga ni. Puro di mo puros mo katol tanan, in short. Puro mo mga katol. Ang yung mga skin disease, nagtakod-takod na. Di mo Bida. So, mo to siya nga pagbulag ko kay Correct. bisan po separated na siya pero matawagan siya mo kung kabit oy di ko gusto anong so waka kabit. ganahi. Wow, very good. Palakpakan ka na ko, Ana. Very good. Ha? Ko gusto kabit gusto ko friendship jud Yes. maplastal jud ba Kasi hindi talaga nananalo ang number 2 sa number 1. jud Oh, mo na ingon sa pintal, ha? Okay, tapos time nakipagbulag ko. okay. Tapos nag-move on ka, tapos nakakita na kag bagong love. Oo, oy. Mo to nga nakakita ko din mo po to naka-decision ko nga ninyo na lang ko ani nga laki kay wa may kabilinghan kay pure nga ulit tao then Nalab na pud nimo. oo. Ang tinuod, basi na panikibutas lang. Dili, primero wa jud ko feeling kay Goan, pero kasi nga kadugay-dugay nga na nami anak na ako na po siya ra ko na So atong karon, nakipagminyo ka because love na nimo siya. Oo. Gilogo. O karon, sige. So fast forward ta. So karon okay na, nakaanak na ka. So medyo layo na nga gap, no? Kano sa na po ni siya karon ni Kuan? Kano sa lang ni singit ning ex ni? Ano siya, kanang dugay na yun ni siya magsingit. Hindi, sa akong mama siya manawag. May siya nga, ti, kanang ana. Kumusta na si Kuan, ti? Ana. Nagbulag ba siya sa iyang bana? Ano ba? Dahan kayong Kuan. Di, Kadyo lang, katong naminyo na katong bago na ka. So wala na kay communication ani nga ex ni mo. wala na ko communication ano sa iya. So kalit lang nito pero nga. sa akong mama siya magsigtawag. Hala. Kaya naman siya yung number sa akong mama. Kasi ang ending ani mong mama ug siya magkadayon. Ay, bastos. Bahala na, oy. At nabulog ko akong mama. Hoy, tanawa ra gyud may gala bila mo na yung mama. Harap ka na lang ba? Sige, ay nawala Langga. Nalubat si Langga, way battery. I-charge balik. Hala, your balance as of now is please pay for resume services. Wa na ko kabayad, Langga. Ikaw na yung Wala na mo na ginayong gingon. You have reached your credit limit. Hindi ko bag-unlim sa Globe dito. To Globe ako natawagan. Sambot sa ilang barato niya. In fairness. Okay. Wala, natutyo na may gala. Saya nga, uy. Okay, sorry. Okay, kamo na lang tawag sa Ay, putol ang services. Wala. Tay Chema Arms. Sayang gusto ko na itong tiwasan to yung iyahang istorya sa ako. Teka muna. Teka muna.